O nya karon, subli nga gipasalig ni Cebu City Mayor Michael Rama nga humanon ang pagtrabaho sa Cebu City Medical Center. Kini atol sa pagsaulog sa CCMC sa ilang 62nd founding anniversary niadtong Oktubre 4 mga kabombo. Madod pa ni Rama nga responsibilidad niya ang paghuman sa ospital. Madod pa sa mayor nga nagpakilimo siya apan isip professional bigar. O nya, asa naman padong ang kwarta mayor? Kumusta naman tong piso mo ospital ko? Katong amot-amot piso 5 Gs 20 sa mga Sugbuanon para makatukod ng ospital nga CCMC. Asa naman ang mga donation? Doon naman to'y nisaad nga mga mo-pledge para sa CCMC. Na-audit magtarong ang kwarta para sa CCMC. Dito si Mayor Mike Rama sa gawa sa nasod. Doon naman to'y nipasalig nga mohatag niyang kwarta para sa CCMC. Nadawat na ba sa mayor ang kwarta? Pila na may nahipos ng kwarta para sa CCMC. Di garantiya sa mayor nga mahuman ang pagtrabaho sa CCMC nga wala ang City Hall. Nihangyo ang mayor nga iampo siya. Unsa man nga mata nga pag-ampo Mayor Mike, iampo kanamo nga mulahotay pagkakutob 2025. Unya atol sa pagsaulog sa founding anniversary, dunay gihimong parada. Mubo nga programa sa Zumba nga gipahigayon sa Barangay Pahina Central Gym. Gawa sa mayor bitamong usab sila si Konsehal Joel Garganera, CCMC Chief Dr. Peter Mancao, CCMC Assistant Chief of Hospital for Professional Services Dr. Anton Reposar II o CCMC Administrator Sonia Empinado mga kabombo. 2015 pa man gisugdan og trabaho ang CCMC. Unsa may mga rason nganong hangtod karon wala pa man na mahuman ang maong tambalanan. Mao na ni ang resulta basta sagulan og pangwarta. Mubunal man og maayo sa mga kontraktor. Maong nalangay og maayo ang trabaho sa CCMC kay ang mga kontraktor dundabon man sa mga SOP. Mao ni ospital nga Puriagaba, People's Hospital kuno. Unya sagad sa mga pasyente nga ma-admit, kung mabuhi man gani bonus na lang na. Kay sagad mga matay gyud. Tungod kay dugay kayo maatiman sa mga medical personnel sa CCMC. Kadaghan na ta nakadungog og reklamo diha sa CCMC apan hangtod karon mao lang gyapon, wa gyapon ma-address ang problema. Mag Singapore like Cebu City man kahataani, unya ang atong ospital maguwang lang gamay sa klinik. Kuwang sa mga tambal, kuwang sa mga doktor, kuwang sa mga nurses, kuwang sa mga medical equipment. Bintaha pa man tong time ni kanhi Mayor Edgar Labilla nga diin si Ma'am Yvonne Kanya ang nagsilbi nga CCMC administrator tungod kay dali ra kayo maatiman ng mga pasyente, mga kabombo. Apan karon Puriagaba, nay uban mga trabahante, nagmika mga kabombo.